sa Isayas. Isayas 43. Isayas 43 into. Ang imong kuan ron, ang imong reliyon piniling nasod. So kanang piniling nasod mo ba nang simbahan jud nga tinuod? Ingod sa kay sig mahago ka. Ano man? Ya, munta na lang kay basin day magkabig ko sa imong tinuuhan. Daghan na ta. Di kaluwasan mong gugha na imong dala. Ay. Mato pa sa parang pulang sa Ginoo, kiskot. Sa natingala dagan ang kuan nga magdadalamingan eh. Ang Bible dala na ano mabasa sa Episo. Episo 6:11. Isulob niyo yung tibok nagiban sa Dios. Aron kang makabarubatok sa mga lipat-lipaton sa makabdahan sa yawa. So, Kung ikaw magadala ka ng mga pulong sa Ginoo, muta na lang kung unsa may background nimo sa una, dati kang unsa may relihiyon nimo or pure jud ka nga piniling nasod since pag-anak. mao ginamat anak ko sa mga Okay. Kaya gusto tag kining mga tao gud brad, gusto gyud maluwas. Wa may taong malaglag, di ba? Oo. Kaluwasan gyud mo bitong gabit-bit kay Biblia day kay piniling nasod. Yung kalawasan sa tao na rin sa pagalingon. Isang paon sa pagtulunan. Kining aware ba ka aning giingon sa uban nga walay relihiyon makaluwas? Wala. Ang imurang kabuling Kalangan. pagto sa Dios. Kaning imong giingon nga piniling nasod, mauyan pug ang relihiyon pud ni. Ah, Kaning imong giingon nga piniling nasod, mauyan pug ang relihiyon pud ni. kini ama. Oh, Oo. uyan pug nga kining ingon nimong piniling nasod relihiyon. Uyan pug ang di pud ni makaluwas. Dili individual na makalas ang tao basta mo subay sa balawot. Eh, Sa balawot sa kuan mong god, ingon ka nga piniling nasod relihiyon. Ingon mo ka nga walay relihiyon makaluwas. So, uyon na nimo nga kining piniling nasod relihiyon man di po ni makaluwas. Makaluwas basta mo tuman sa balawot sa nasulat sa Biblia. Kaya ang gisubay dili pulong So, sa na Ginoo. relihiyon makaluwas ani. Depende sa imong kaugalingon. Sa imong kaugalingon. Ito pa kining piniling nasod. Kung Relihiyon man bisan eh. pa usang pagtulunan na, bisan pang piniling nasod, bisan pang usang pagtulunan na, kung magtuo ka sa pulong sa Ginoo, maluwas ka bisan pang usang pagtulunan. Bisan pa usang pagtulunan na. Dawat pug ka brad nga si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia. O tinuod. Mas Mateo 16:18. Nalingon si Kristo nga ikaw Pedro ibabaw aning bato tukuron ko ang akong iglesia bisan nagamatay di makabuntog. Nasakop ka ng simbahana wa. Dili magakaan karon daghan na dalaguan, daghan na. Katong gitukod ni Kristo ba nasakop ka to wa. O na to na kan. Nasakop ka konektado jud ka. Konektado kay ang tanan nga pagtulunan, puros magibaan ka Malagi. Diba? So pwede nimong mahingalan sa kuan ni kinsang tawhana ang nagutay ang simbahan ng gingon ng piniling nasod gikan sa mga apostoles ug ni Kristo hangtod karon ug unsang tuiga ug unsang ikapakita nimong ebidensya kay naa og pamimbro ko anang imo Dili. Kining kuan. Matud pa ning mangita kung ebidensya gyud kay matay sa korte ug wa tay ebidensya pikitas kaso Dili ang kaning piniling nga nasod, kanang gitawag og piniling nga nasod. Matud pa sa nagsulat, nasa Episo. Episo 1:4. Nagingon siya, antes nagingon. Sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpilit na kanato. Dili kay kami ray pinili. Kung dili kitang tanay ibuhos sa kalibutan, pinili. Kung kita mutuman ta sa balod sa Ginoo. ba Mutuman ta sa balod ni Kristo, nagbuhat sa langit sa iyo. katong gitukod ni Kristo Pulos na siya pinili. Dili kay kami nga pinili nga nasod. Dili kay kamera. Kita dili tibok kalibutan. Kaya kita may gitawag nasod dili man kay. katong gitukod ni Kristo nga nas Mateo 16:18 mo oo pug ka nga kato usara usara yang gitukod di daghan na barong kapailang nga sila tinukod O dagan maka pagtulunan. Pila maka pagtulunan do sa tibok kalibutan. kanang gitukod ni Kristo nga yang iglesia mo uyon imo nang dawaton nga usara Usara man gud ang usara man panato sa nila. salamat may dawat ka pud kang usa Kay so, okay na kaning usa one ang ako ang gud. okay na kaning usa ang gitukod ni Kristo Oo. sunod uyonan ba nimo nga si Kristo gatukod og simbahan balaan iyang simbahan balaan kay si Kristo balaan man Ay natural balaan. okay na kaning balaan Natural. okay ikatulo imo bang uyonan nga ang gitukod ni Kristo ang simbahan alang sa tibuok kalibutan manang naabot ka diri panangyaw sangyaw manang gitawag og malapanon uyonan pud nimo ni katoliko
Kaya kining Tanan matod pa sa kawan ng sulat. Tanan magtulunan. Kuno sa mag kinukunik Kristo. mo lagi. Kining uyon ka nga usar day one, uyon buga nga balaan. Kining term nga Catholic kay mao ning universal, di ba? Oo. Sa Griego. Uyonan po nimo nga ang simbahan ni Kristo na universal. Paano gani? Kaya naabot na mas tibuok kalibutan na universal ni. Okay. So uyonan po nimo nga kining simbahan ni Kristo gasumikad ginis mga apostoles. Tanan. Okay, so wala na tayo lalis, uyon na ka nga usad, balaan, katoliko o apostolikanhon. Dili bang kay tanan nga pagtulunan. Kuno sa kinukunik Kristo. Usar atong gialagara mo si Kristo. Mo lagi. Dagdagan na nagtawag Kristo pero Naamis lang ko nimo ba Brad, kay gada man jud kag Biblia. Matay karon po ko kahibaw nga tawo bitbit og Biblia ani palibot. ikaw niya Brad. Isa di patulonan mo Brad. Katong tinuod nga simbahan mo yakuha. Dili ito kanang gitugan ko. Klaro. Mo klaro kay gid ta katong gitukod ni Kristo nga imong giuyonan karon. Akong gipangutana. Usa, balaan, katoliko, apostoliko nga simbahan. Unsa man ni? One, Holy Catholic Apostolic. Wala akong simbahan. Ito pa daghan ka pagtulunan. Usara. Ang gitukod ni Kristo usa ni ka. Natawag balaan kay siyempre balaan mas Kristo. Ni gitawag pud Katoliko kay nagmalupanon. Nga mo nang nay apostolikanhon kay gasugod pa ni mga apostoles pagtukod ni Kristo diha mga apostoles. So mo na nga kumangutana kay kung sa akong relihiyon Santa Iglesia Romana Katolika. Oh. Abi ni mo ko karon Brad. I-record na ba nimo na akong atong istorya? Abi ni mo Brad. Kini atong kini atong pagtulunan ko karon. Kuan. Daghan nagdala Kristo pero ang niya nagdala ba nagtinud ba nagtuman ba sa balaw ni Kristo? Kailan ka ni ungkoy agapay? Ano ni ponder na mo? Ay, dili is Kristo si ungkoy agapay. Asa may kita ani kaning ka Kristong gitukod o kining kaagapay. May imong pilion ani. Ako ni kaagapay, mo na siya nga daghan mo ko nga kaagapay. Pero ang panaron Brad, ang si Kristo, tinuod si Kristo. Yeah. Daghan gadala Kristo pero ang tinuod si Kristo daghang pagtulog dala Kristo pero ang tinuod dala mura ang Kini bagdala. piniling nasod Brad si ungkoy agapay ri gatukod ani. Ungkoy agapay ang founder. Mo ni ponder na mo. Dili gid si Kristo. Dili. Okay. Matod pa sa Sa nasa. nasa palihog ko basa ni Biblia Brad. Ikaw ukab. Kanan sa Salmo 127:1. Wala ba sa Brad? Di kay imuhan ang Biblia mapawal ta nag hawid-hawid ta ni Biblia ato. Asa ba usay ko na mo? Salmo 127 bersikulo 1. Basa mo. Uno. Karaan na gid ang Biblia hagya. Agad. Veintitres, 27 ra. 21, 27. 127. Muraw. Gawas ni Jehova nga nagatukod sa balay. Kawang lamang ang kahago. Niadtong mga nagatukod nini. Gawas nga si Jehova nga nagabantay sa syudad. Kawang lamang nga pagtukaw sa tao nga nagabantay. Lagi. Oh. So kawang ra gid og dili si Jehovah gatukod. Oh. Pero Pero si ungkoy agapay di man ta si Jehovah gatukod. di ba? Nag-ingon na, di ba? Tinuod, si Agapay, tao siya lang taon, pero ang espiritu ni Agapay, ang espiritu sa ni Jehova, nagapuyo ni Agapay. Kaya man karon sa buhat,
Kaning Mateo 16:18 basa daw. Pero mahasa po kag bit-bit Biblia kay matay. Sayang lang ni atong kagwapo niya. Di ta kay kabalo. 16? Oh. 16:18. O gisultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. Ug sa ibabaw niining batuha pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayon makabuntog kanya. So, O tinuod karon. Oko Diyos Kristo. Oh, tinuod karon. Ang pangutana ani ba? Pero ikaw uto man po ka Kristo. Lagi. Ang pangutana ani, nabay ungkoy agapay ani Mateo 16:18. Wala gi ang So, agapay. katong founder nga si ungkoy agapay dito mao. Kani may tinuod. Oh. Sa buhat ra man nato kanang kaya kana si Lahi man tong kaagapay, lagi. lahi man ka Kristo. si Agapay, si Agapay tower na siya. Tower na siya. Kay kita god di matubal na ni sulat. Kita gihimo ra magita para Nas sa mayong balita Biblia kung nabasa Salmo 127:1. Gawas kung ang Dios mo'y nagtukod, kawang lamang ang tinukod og tao. Iting kawangag yun ni sa ungkoy agapay ani. Brother, Brad, bahala pa go. Piki na mo brad, basta kami nagpamatud ni nga So tinuod. okay ra gyud ang Asa- piki ninyo ha. Okay na. Okay ra gyud piki ninyo ha. Oh, okay ra. Ayun na. Kung magpamatud ka nga piki niya makadili tinuod, sa buhat man na brother. Kaya sa buhat, Naara ba sa Santiago 2:10? Sa Santiago nga patay ang pagtuo gulay buhat. O niya, isa may buhat karon nakita sa kwan. Bisan pag atong buhat ubos langit ug tay pagtuo piki man. Nya ikaw nagaingon nga okay ra dag piki. Ay ako para nako di ko anay piki malaglag ta sa impierno ani. Okay ra na brother kay kon man. Bita ako si Brad Eugene Gapo sa Simbahang Katoliko sa sakop ko sa Catholic Faith Defender. Oh. Una nga maginaambitay lang ta ha, magambitay lang ta. Ay lang po ka sa kuha nga mo to. Kay tinuod ako. Kuan gyud. Pero para na ako manggod. Hindi ko anang piki, matay ang piki. Basta tag tinuod, datag Biblia. Daga marugadala Kristo pero daga magadala nga sa tinuod pero sa buhat na kitawon. Kaya kini mong ponder tinuod, agaper na siya pero ang buhat ni Kristo sa una yung Isa si gisunod. agapay di punis Kristo. Para nimo dako naman juga asa may imong pilion kay Kristo gagapay. Kana si agaper si Kristo mora? Asa mo na ko mabasa sa Biblia nimong dala nga si Kristo gagapay mo ra. Kay ang buhat ni Kristo sa una may gituloy agapay sa mga karon. Okay. Ang espiritu si di ba? Ang Ang buhat espiritu ni agapay mo gi sunod ni Kristo. ang buhat Ang bas agapay sa tubig sama sa gibuhat ni Kristo. ang gibuhat ni Kristo sa una mo na gisunod sa akong among founder mo Lagi, asang bersikulo hag kapitulo sa Biblia nga si agapay maura og si Kristo kay aron mutuo ta. dili. Sa akong naging sa diha sa kuan. Haom-haom ra ni, kauban Sa- mas mamao. Sa kuan din naging mo siya sa Matthew. Ano ito mabasa? Nakakot na sa Matthew. Unsa man si Mateo? Isang Oo na kay nakawa ka lang sa bersikulo, Brad. nga si agapay si Kristo maura. Oh, tayo. Pero Ang amang para Brad. nako ba? Ginadto nang gining atoa. Asa may imong pilion kining gitukod ni Kristo o kining gitukod ni agapay? Pulos na ako nagidawat, wala gipili kay si Kristo siya gapay mura sa buhat man. Kay ang buhat ni Kristo sa unang panahon. Unsa lagi bersikulo kapitulo sa Biblia nga si agapay o si Kristo maura? Sa babas siya to Brad sa buhat. Kaya sa buhat sa una, nag-ingon si Pedro, di ba? Ako kay kung sa buhat atong basihan si agapay nakabuhi magpatay. Hindi, ang tinuod na kami. Wala. Kaya yung magaganina, si Kristo, ang buhat ni Kristo gisunod ni agapay. Si Kristo nakabuhi magpatay, si agapay nakabuhi magpatay. Kami ra ang tinuod nga mo yung nakasaksi sa buhat nga gapay nga mo nagituhan ng mga Kristo. Kaya kamo, wala mo. Tora gyud itong ingon ni Kristo nga pagbantay kamo sa maabot nga panahon kinay magpaila-ila nga ako mao ang Kristo. Ayaw siya tuohi. Ano nang may agapay ron? Oh, bala niya mo pagwali, ay niya aming pagdalalag Biblia dili So, mituhan. kanani mo okay ra gisunod gas piki. May pagkuhan sa mga okay ra. Okay nga, ingan lang yung mga pikit. Nabay piki sa langit nakasulod ba? Kaya dito mga balaan.
O di piki Pero ang dito. mga tao mo karon nga gipakipiki na sa agapay, okay ra man gyapon. Pag di piki dito, langit. Kay naay piki sa langit, Brad. Magpabiniki-biki na lang bugo kay malangit lang din yung piki. Ya. Dinood ba? Oh. Muna nga kining Biblia atong gidada karon, matahibaw ba kag kinsay gi-compile aning Biblia nga imong gidada karon? Ako sigun lang po sa ako na baluan diri, mura po na ko. Suntian ta kang ano na Biblia. Pero matahibaw pag gamay. Pero ug dada ta Biblia dito ignorante kinsay ga ripos kay kaning Biblia wala ni nangatagak sa langit ug gipangunit sa mga tawo gipangwali. Diba? Oh. Oh. Pero tinuod, Ang Biblia, gi-compile na ni kinsa man. Ni Papa Damaso. 37 katong si Papa simbahang Katoliko. Ug mao nang naatay Biblia karon. Nga di ka mo amin og muyokbo aning Katoliko. Kinsay gagama og kapitulo sa Biblia? Si Cardinal Hugo de Santo Caro. kaning 14th century pa. Gigamaan ni Father Sanctus Pagninos og bersikulo sa Biblia. Mao nang naay kapitulo og dunay bersikulo ang Biblia. kaning Dapat unta muyokbo og moamin ka simbahang Katoliko di kay adto kang agapay nga ingon nimo okay ra kiki para nako di ko mauraman po na mo na ikan sa sinigdan mo na magina mo na matang mo di ko sa to pa mo na mata na mo na nga semi nagdala ang buhat ni Kristo sa una was ang nagapay mo nagitulo sa mo si San Juan gani istriktong apostoles ni Kristo niingon siya mag-research kita kay dili ingog moy matag mahayag ug nakamat-an nimo mahayag ang demonyo diha ra pud kas demonyo kay mo may imong namatag mahayag siguro kung namat-an nimo mahayag Brad ya wala pwede mo niya Brad magdadalag Bible Brad mo lagi oh Brad kung namat-an na tog mahayag nga bisyoso ta diha na lang kuta kay mao mo imong namatag mahayag nga among ginikana gamahan kusog bisan pa siguro Brad magdadalag Bible wala demonyo magdadalag Bible ana gamit ging yawa og kasulatan kabantay ka tong depende na sa buhat kabantay ka tong gatintal sa Kristo siya wa ningon ang yawa depende nga man sa tao ningon Kung ang ang yawa buhat anang yawa oh dagingon ang kasulatan na igamit ang yawa kasulatan simple depende man sa tao Brad nga pero ikaw na mismo gaingon ganina nga okay ra piki ayun ang piki kay ako advice ako nimo sayang kagwapo nya matas piki nga pagtuo unsa tinud agyod kay sayang dada tog Biblia unya nahulog tas kalaglagan di ba pamalandong daw kaya ikaw man Brad na ako mo advice mo sulti lang jud nimo di ko bright og Biblia pinalang ko pare kahibaw man ta kay ako hiro pa ko dadalig wala ko dili ko pero wala daalan kami jud gadadal lang mi dre pero tinuod wala na magdadala lang ako an mato yung isa yung demonyo wala demonyo nga magdadalag tulong sa Ginoo pero naay demonyong mogamit og kasulatan depende na sa mga buhat naas Kristo gitintal siya wala man mga dada Biblia ang demonyo nasa Mateo na sulat naman ba sa to sa Mateo oh dada so pwede lang demonyo makadahag Biblia ani depende pero sa ani brad sa yang buhat ug taras imo bang uyonan brad nga ang Dios ra bud dunay gahom pagtukod og simbahan brad natural minsan matukod ang patuloy ng Diyos kung ay ordinaryong tao magtukod-tukod sa iglesia brad nga dili Dios sa man iglesia mini ni o di tinuod depende sa yang kuan depende sa mga buhat ug taras okay ang Dios ang magkadunay katungod nga anong namay tao ang Diyos espiritu sa Diyos mutin man ng tao di ba naging mula sa Korinto ba mo kumasayon mo kung templo sa Diyos ang espiritu sa Diyos nagapulsa sa lugar dili bisang Diyos bisag asa na sa mga templo bisag asa mo templo ang Diyos sa tao ug sa mananap bisag asa mo templo basta nagdala sa pulong sa Ginoo di ay mayong nga demonyo bawas ang tao wala magdala sa pulong kay Ginoo mo na matawag demonyo wapas Kristo aning kalibutanan ano ning piniling nasod kaning pulong sa Ginoo kaning pulong nga nag-ingon sa Efeso 1:4 so wala pa matukod ang kalibutan sa nagpili ka nato ang Dios nagpili nato sana gining piniling nasod wapas Kristo sa ano na dili mga kamera pinili kita mga tanang pinili sa kalibutan nana gining piniling nasod wapas Kristo nana siyempre kay agilay na sayop tas Kristos Biblia brad siyempre kay ang pinili di man nga kamera kita mga tanang diri sa kalibutan sa wala pas Kristo ni anhis kalibutan nana gining piniling nasod wa gid na sayop sa Kristos Biblia ingon sa ang nitungha una nako taong tulisan ug kawatan tarong baka ni mga tuhanan ni unsa man ni
No, malandong ka ta, dako naman ta. Malagi na kun ko lang yung isa nga pero ang ato karon. Nagtinuod na nagtuo Kristo. Ang ato karon sa buhat ako kita. Tinuod na subay po sa buhat ni Kristo. Apit na ba balik ang Ginoo? Wa kabalo ug maunya. Unya natas kiki nga pagtuo na impas na ini trabaho. Magisig magkamang-kamang ras impierno ani na yated sa jud. Ate para nako di jud ko masugot ug pagkamangon ko impierno oy. Walay tao nga musuod ng impierno pag naman tan sa impierno. So ato tas tinuod nga gitukod dili tong makalaglag nga. Tinuod ang ipakatawar na mong founder nga si Agapay pero ang iyang mga buhat-buhat ni Kristo. Yapas Ang iyang buhat. gisunod. Brad, ingon si Apostol Pablo. Ang Dios wala diha atong mga tawo. Wala diha atong mga templong gitukod og tao. May litso na jud. Basig malitson tas impierno ani. Ya si Agapay di ra ba gina Dios perting tawha. Tao lagi si tao man gyud. Unsa man din yung founder dili dili ang founder po dai. Si Cristo, founder ng Katoliko, tawo. Pero Dios pod, na closest dos na Kanang Agapay si Agapay na mo si Ungkoy. Tao na siya kita. Pero ang buhat ni Kristo may gisunod niya. San palagi abot sa langit atong pagsunod sa buhat ni Kristo ug di ta Kristo di kita. O ba na dis giingon ba brad, bisan pag i-color nimo ning kwartag pasirok. Ug di gina original nga kwarta di gina. Di ba na mabalido palit sa bangko o sa tindahan. Bisan pag pabayloan nimo sa bangko dili. Di ba? Uy, cook. Kanya pag inom nimo patis, dili. Sige. Ato karon. Tinuod man daghan nga dalag Kristo ron. Pero ang tinuod na nagdala Kristo. Ang nagsunod sa taras ni Kristo Yeah. wala lain. Kung Ang ako amang ikaw, pag-unalan, ano na lang para madali ta. Kung ako ikaw, asa imong pilion, kining ka Kristo o kining ka Agapay? kanang duha kay pulos man na si Agapay ug si Kristo mo man na. Ang buhat ni Kristo gisunod man sa mong founder sa Agapay. Wala lagi tagihisgot ani si Kristo ug si Agapay ora Dili ba? man. Kaya karon Ano ya? tinuod sa magdalag mga Oo lagi. pagtulunan ron Usa nas pero Agapay ani gadalag pagtulon ang Kristo. pero sa labing tinuod para makuanta magpadayon kasi mong nakatunan magpadayon sa puso kay pulos Naay mata. Biblia nga nag-ingon na sa Biblia Mateo 16:18 sa Confraternity Bible. So giingon dito English man. And I see you today that you are Peter. Upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Patukod jud ang simbahang Katoliko. Muna akong pangutanan nimo kung ako ikaw asay imong pilion kining Katoliko gitukod ni Kristo o kanang piniling nasod gitukod ni Agapay. Sabtara po na akong istorya. Si Kristo ug si Agapay mao ra na siya. Wala usa imong basihan. Ang basihan ako sa buhat ug taras. Na Kani si Kristo, usay buhat ni Kristo mo ni gisuot sa Agapay ron. Daghang karon mga founder nagdala ni Kristo pero ang buhat ko na ang kung usag ka buok. Buhat ni Agapay gisunod buhat ni Kristo gisunod ni Agapay. Tagaan ka. Si Agapay nakabuhi patay wala. ug mo ko karon mo ra gyapon, ug mo ko makabuhi, di gyapon mo to kay wala mo makasaksi. Ano na lang. Kamera ka matuon Okay. makasaksi. Si Agapay nakalakaw. Usay, Si Agapay nakalakaw og tubig wala. Mao gyud mo mo karon makalakaw pero dili mo to kami nakakita. Nakakita gid mo. Unsa tay gipangutan mo unsay Unsay buhat ni Kristo ang gisunod ni Agapay? ang buhat ni Kristo gisunod ni Agapay. Kung sama ang kuan diri sa Exodo 20 Katapusan. versikulo 13 dili ka magpatay. Lagi. O, di ba? Katapusan yugto sa kinabuhi ni Kristo. Usa yang misyon ni Kristo. Nagpalansang sa cross gibuhat ni Agapay wa. Kaysa man sa akong kuan ako pangutan na. Sige. May usa ka kuan mo gisunod ni Kristo. Daghang gisunod ni Kristo. Agapay na kini. Kani sa Matthew 26:52. Nga nag-ingon si Jesus, iuli Pedro kaning espada. Kay ang tanan nga magagamit sa espada mapatay sa espada. Mo na gitudlo ko sa namo ron Agapay sa mo. Nga dili Basahin na lang ko. patay. Sa Exodo 20 versikulo 13 dili ka patay. Sige ah. Si Mo na gitudlo ni Kristo, Agapay nga karon gidala na gi panaw kailan namo sa si bagumana. Kristo gapalansang mo tong cross, di ba? Gapalansang ko sa Agapay. Sa karon dili mo makatuo kay wala mo makita. Pero ang buhat ni Kristo, ug buhat ni Agapay, may kadi gipasunog sa mga tao. Gitudlo sa mga tao. Gapalansang si Agapay sa cross wa. Mo ra gyapon kay mo karon nagpalansang di gyapon mo kay ta. Wala. Mga to Wala karon. ginyos.
Ang ato karon. Barog lang sa mga gibarugan, barog lang umi. Sige anin na lang, maginampuay na lang ta ha. Kato lang akong i-advise nimo. Pangita atong dili kaagapay. Salamat na po sa mga bana. Sige, sige. Akong pagdala-dala.